Hi guys! So for today's video, niabot na among package gikan sa USA and walang iba nagpadala kundi sila Tatit and thank you sa sa gipadala ninyo. I'm so very much happy na niabot na ni and ni sayo. So thank you and first of all magpasalamat ako na sa ni Lord. Yes, una ta magpasalamat ni Lord and sunod nilang Tatit kay sila man na pala always. So, nanami sa season 7 guys, unboxing. Muna siya guys, na-open na namo ang yung sa first clip. Pero, ablihan na ako sa kabox. Ablihan ako sa kabox kay muna itong unang saan kay next kani. So later na. And anyways guys, wala din ni akong kuya kay nasa sa kamotes. Nasa kamotes ang kuya karon and B1, B2. B1, B2. Kamera tulo din ni guys. Oh my god. Wala ka ni sorry. Ayun. Nandito pa. Hindi lumabit talaga gunting. Susutan yung nambay. Ano ba? Ikaw. Ay, okay. Di ba guys? Hala, gaon na akong, sali, Incoming Beauty. Okay. Very excited. Always magiging excited guys. Okay, pinaka-harap, basta maawat ng package. Okay, pinaka-harap. Pinaka-kuhan ko guys, pinaka-saba. Ay, sorry. Kung saan dito di ay? Sorry di. Yes. Ayan guys, di masa madong sa kanya camera mo. Ayan, hello, wow. Ay, ano tayo? Yan na siya. Hello, first on nails. Okay, mag-on na guys. Kaya, hello, manicure. Own this. And next. Hello, ma. Oh my God. Ay, sorry. Buang mo katatay. Guys! Magsaba-saba tayo sa... Hala! Guys, look! Uy. Bas na naisod, uy. Hala, kung fancy. Makuha ni May mo, ha? Thank you, Tatet. Hala, ako yung magamit na ni Tay. Ako yung magamit ani ma, ha? Kasi kuya da. Oh, yes. Of course, ako magiganahan. Charot. Ayun, guys. Ang mga sinaan nila sa niya, Tay. Hala, mabag, ma. Muna yung pasabot ni Tatit. Hala! Tukong na ng tingog. Vlog ka. Vlog ta, nahinig itong tingog. Unsa pag sikat na to. Bright, din mo. Ara, guys. Super nice. And, hala, tagsa, tama? Ara, guys. Uy, ayo pa. Ara, guys. Hello, wow. I like this. Suffer. Thank you, Tatit. Wala kita kong pagka-excited, guys. Okay. Ligo ko sa gunting. Ay, ayun. Thank you. Ay, bawal ito kita. Hala, black. Thank you. Thank you. Di, kay mga pagkaon nang dito. Hala, wow. Hala, nana ko yung dress. Ako, sa di na masigunin mo. Hala, pugong! Taguin ni ma, kay mawagtang ni ma. Guys, thank you, pugongs. Tapos, bra. Haba? Hello, gawin mo naman. Bra. Hello, I have so many, I have a lot of bras here. Hello, baby. Tara, guys. Napa, guys. Oh my God, thank you very much. Hello, saan ni siya? What is this? Hala, ma. Siya brush. Saan ni siya, ma? Saan ni siya? Umot siya. Hala, wow. Crop top! Oh my God. Wow, guys, sexy ko yung. Oh my God. Suffer. Ano pa ako sa tay? So, ikitigalan siya ba? Saan ni siya, tay? Saan siya gamit? Ha?
Ngunit yun. Okay, bo. Napa guys. Ay! Di man ni mga una ni ma. Ay sige, lami na siya guys. Di mo kumukha na ni. Seasoning. Di mo kumukha na na. Seasoning. Hala guys, hawa. Ito yung siya mga Barbie la. Ay, di mo Barbie la. Hala guys. Hala, Nutella. Napa, hala. Wow! Guys, look. Ha? Pasta bito na. Nutella. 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 Hala! Hala, hello. Hala, siya. Hala guys. Ha? Hala guys. Oh my God. Napa guys. Oh. Suffer. Napa yun. Ipakita. Uy. Hala. Ano sa to short? Eh. Sabi ko, Santa. What is this? Ay, more. More. Napa siya guys. Isa din siya. More seasoning. Thank you. Nama. Ma. Hala ako mga baby bra. Thank you very much. I very like it. For you. Or you din na di ay or you din. I like. Hala sam. Hello, thank you very much. Hey, samyaw. Thank you, Tatet. Of course, ang Pringles na mo din na makalimutan. Hala, saan siya? Hala, Nutella. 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 And I have ballot, guys. Oh my God, thank you very much. Saan siya? Ha? Ayun, guys. Hala, saan siya, tay? Can I see? Guys, let's open this, guys. Puzzle. Hala, it's a lot of, ano, hala ma, a lot of toys. And, hala, sa tanong na to. Pero guys, hala, naibag mo. Self, adi, tatay. And, ani tayo, ani, butang tayo, ani, butang, ani. Haba? Hello, sige, sige. Guys, next box, guys. Ano itong scissor? This is my... Give me scissor. Yes. Yes. Wait lang, tanong to, basta hindi mo nakita. Tay, palayo gamay, tay. Kay Kuan, kay di makita kayo. Yes. Ang bulid na. That's why I'm so very happy. And thank you, Tatet, very much. Walang makakapigil sa anade si Lord. Walang makakatulad sa iyo. Natao. Natao. Iyo pagkakalot. Except kayo na. Except kay Lord. No. Si Lord may pinaka the best good sa tanan. Siya ang may kapal. O, di ba? Tsada. May kapal ang mukha. Uy! Di mo eh. May kapal dahil ano? Anong meaning nun? Basta. Mo yun yung ano eh, tawag na sa Tagalog. Mo na yung tawag sa Tagalog eh. Just na may kapal. Tagalog. Wala man, nag-mic man ko. Ako naman yung tingog madong ganyan. Ganyan sinus mo. Huwag ganyan dungog yung tingog. So, ikaw naghilak mo. Dugayan tayo. Mga akong buldak. Akong samyang. But, mag-vlog ko na. May tag na lagi seaweed ani guys na. Ganun ko itong makeup na ako. I'm very much happy in the light of Christ. More pray, more blessings. Oh, yun yan eh. More pray and ano, more blessings. Basta nagay maabot nimo. Oh, basta nagay maabot ninyo guys nga blessings. Ay mo kalimot magpasalamat sa Ginoo kay di lang mo dawat ra mo. Dapat magpasalamat pud. Kasimod. Tapos magpasalamat din kayo. Season 7. Season 6 or season 7, murag 6 or 7 no? 6 or 7. Dapat salamat kayo og araw-araw kahit gaano pa kalaki or liit yung dumating sa inyo. Bahala na na. Bahala na. Hala, wa na. Gisi na nimo. So, unsa pa gamay or kadako umabot sa inyo, pasalamat gyapon mo. Ano siya magsilip? Ayan guys, Basahin mo. Sa marunong mo ba?
Ayan guys, I very like this. Ma, nice kayo siya mo. Di ko ni gamiton na ako ni kuan. Hala, na ko'y contour. Na ko'y kuan. Hala, oh my God. Hala, akong concealer. Brow highlighter. Hala, ang brush. Oh my God, very nice. Yes, very much. Oh my God, guys. Thank you very much, Anma. Feel ko si Anma nagpadaan eh. Si Anma gid ka padaan eh. Kung bakit? Eh, pinapa. So, ara. Ato na, bilihan, guys. Ara. Let's go. Solid mo dito. Ano pa de? Ha? Dito. Tapos, hala, dandahanin. Hinahinaya kayo makuan. Ang teddy bear. Oh my God. Thank you very much, guys. Ako rin magbutag. Hala! Hala, naisud. Naisud, guys. Mm. Si ako. Told you. Masuya ka sa akong bag kasi. Si honey. Hala na siya sud, ma. More school supplies. Hala! Uy, ako sad ni eh. Pangbata gani ni ma. Ni mo ha. Hala na siya sud. Hala, ballpen ako na uy. Kay pangbata. Uy, naka-stantay. Yaw, stantay. Hala, stop to. Ayaw to kuha na ang stop to eh. Ambi na. Hala, thank you. Oh, tag sa aming kuya. Thank you very much. Si mama ramay wala gakuan din. Hala, ko lunchbox. May laman pa ng bag. Gatas. Oops. Hala, pitak ka mama. Wow. Ay. Hala na ako. Hala ka, Eliza. Later ba sini ba? Nagsuot sa bago eh. To Ate Iper. Wallet and eyeglass. Oh, wallet and eyeglass. Na all. Ako aning ko na. Thank you very much, Volables. And kataw pa akong tag-hugaw. Ay, mga gagmay hugaw. Tapos ni slick cream. Ay, di. Kasi na dollar din nga siya. Ay, dollars. Ano tawag? Guys, unsa ni siya? Ay, sulas mga kwan. Sunod! Wala, mga kwan lang di akong mic. Sorry. Ako na. Klaro kayo, di ba? Oh my God, I very like it. Hi, Anma. Thank you very much. Anma, sinong nagbigay nito? Saan eh? Okay. Thank you, Anma. Mua, love you so much, ha. So much. Very. Napakibuldak. Very happy. Ay, happy kay ko nga. Mag 2026 kung akong ngisi abot sa dunggan. Yes. Duty ka na eh? Ayaw ikuantay kay ipakita pa man na nato tatay. Unsa man na? Wala gisi. Kaya ko ba ko ni mga jumper lang? Wala ko kita ambot lang Wala na. pa, gikuan tanaw pa nila. Tay ipang pakita tanan tatay kay para makita si tat babasa mo tanaw sa mga sangina. Yung jumper tanaw. Si. Oh, si James. Wow! Ako pa na eh. Kita Kaya kasi. ko pa si Tapos James. buga. Hello, wow! Adto sa kuan. Adto sa... Pakita tanan tay ba? Si James. Ay, wow. Uy, hala pants nako. Ay, tay mo tay. Adto sila ka Judia. Aha. Ihato to ni Dodong si Ipakita ko James. tayo, Ihato baba. to ni Sama na Cromwell sa tayo, nila eh. sara. Alas 9. Napaon tayo, napay tayo. Sila ni Oh. Dodong. Oh, napao. Ba't lagi is bagyo lagi? Ang gisungog na eh. Kudong, kusog ko, pakula ko sakay. Hala, guys. Kaya guys. Oh, napao. Tay napao. Awang Ipakita ba kay? Ano, sa pakula ko sakay dong. Oh, napao na pa. Fresh guard. Oh, napagid. Uy, ako ning tumbler ba? Thank you very much, amay mo, ma. Nagbuwag I'm so very happy. Mag Anma, mag 2026 kung akong ngisi abot sa dunggan. Hala, Ha.
Thank you, Anma. Thank you, tate. Isa. Ana sa Thank you, tanan. Number 1 sa magpasalamat ni Lord. Ayun sa isika ni Anmo ang bitatit. Kasi sila yung naghatag sa mga blessings. Yes. Tinood ba ano? That's good. Diba? Ara gay Always nakuha ni I'm not lying. Sige, Nay. I'm not lying. I'm telling the truth, right? Hello, nasi ako mga shirts. Sige, guys. Oh, Oo. May gini sa lipasa. Aray. Hala, murag wala ang Nay, jumper. may fake nails ni kanina ni. Ay, hindi, Isa patay. akon. Fake nails ani. Isa Ipakita, akon. uy, yung bas. Yang ako hanasan ma. Ang bata man na. Pagbata ko rin. Anma, wala man ang jumper ani, Anma. Basig na dito Ay. Ha? Ako anta? Ana ako no, na tayo. Wasa kay Ringo. Nauna ko, bi. Ato okay ganiza na gipangita ganiza oh. Naghagbo na tanan. I want to see kung unsay ang I quality. want to see. Kung unsay ang quality. Sakto bito? Sakto, I want to watch ko, no? Oh, yung Wala iba ko naman. I cut. Oh my God. High cut ka dira. Basig na ara diyan jump. Hala, wala ang jumper. Na ko no na sim tatay. Hala, I like this. Okay. Pag ganiza la pausa na. Ako tighagwa sa isig butang. Itom, sige, let me... Uy, kani! Adi day. Itom, sige, let me see kay. Oh my God! Jump in. Ito. Jumper nga ito. Ay, kani! Ay, Kasi tagsa ato basig na ara to dito. ay, naduhan ako yung anima. Thank you, Avisala Ishma. Visualize mo. I did it for ya, did it for ya. Pag ako ang guna. Ako to. Ako ang gusto na Ako lagi to. Mika? Ako tong dress. Ano siya naman mo? Okay. Naman ko, dapat ako yung makeup o buldak. Wala man. Wala man. Yes, of course. Nagugpa na ni. Mga perfume. Wala man, oy. Charo, mag-ilog pagkakamos ni James. Sa perfume, kamuto ng Milrose. Asa man ako diya? Ato akong baby ha, atong mga baby. Ay, kani! Jumpil din na. Wala man to, Anma. Ay, mabubok ba? Anma, wala man, Anma. Kana, siguro. Ay, kani? Kana, nay? Ah. Hello, thank you. Oh my God. Gusto ko ginakasan mo. Agmukha na akong CEO. Ayaw kay, di ko ganan. Di ko naisukudan na kay ngano, aslom kay ko, mga aslom gyud ni. Gusto ko ginakasan mo. Oh, sige. Sukod ko ha. Ayaw, ma, tubang din mo. Huwag mo tubang ha. Basin hindi ito masisigo sa akin. Pero, no, mag-ilog pa ka mo tuloy. Ilog ka ba nga ng perfume? Pero, nagka-perfume, di ka dali ng nanay. Hala, dili masigo mo. Aray. Ay, sigo ni May. Ako sa ka-perfume na ito. Makauna mo nagbulit. Makauna mo na niya. Kahit yes, makauna. Ay, sigo ni siya mo, eh. Hala, lisuda, pud mo, eh. Ma, di masigo ang pikas. Aday. Wala patay buo. Happer day. Ang pagsuot na lang di ma. Gilit ka na. Pero, natahilapan mo na ito. Kasi, so, dali ba? Ganibay. Uy, ako bin ng bag ha. Okay, ati parang Ah! Oh, ata mo na. Mamanilay no? Maiksa ba mo? Ma! Ma!
Ano, may adapter na sila. Ay, pa na yung baligaga makailip mo. Ang kuno eh. Manay, kaptura ganay. Awanay. Ano sa gasanay? Oh my God! Walang mic. Walang mic. RDA. Sorry guys. Sorry guys. Hala. Ang picture eh. Wait lang kayang mic. Sige, pagtaro kay picture. O niya na ako i-picture niyan. Ma, ato bang kuno makayo mo tanas akong kanalawas. Minute ma okay ha? Oh my God. Oh my God. Hala. Isa. Daro rin. Guys, di na ko buon. Hindi ko rin sa hubuon ay. Pray kasutan malisod lang kay gamay manggud yang ingani ay. Okay naman. Nabertihan yung mga hapon. Ah. Imo ni, Nay? Imo ni? Ah, Ilangga gid kay ko ba? ambot sa nini sa ano pa bitaw? Hala na ikwan. Pulsa. Bro, CEO. Meron siya CEO Nay. Presidente ko pa niya. Wala man. Tang guro. I like your body side. I'm ready for you. I'm ready for you. For you. Hindi kay Alma, thank you very much, Alma. Thank you very much, Mama. Hindi kay, so for nice, so for, Kwan. Diyan sa bugot eh. Naruding ko na. So there. Worth it. Ang excited na ko. Ay, worth it akong, basta. Yes. Nagsige naman yung English na nang Kani, Hindi lang ko matingog na kaya magsimag in English. Awaan ma. Isa ko na yung bulakao na nasan ma. Kwan, pansit, lumpia, o sabaw. Thank you, Anma. Di na ko ganan ubuon. Ubuon ta niyo kay mga aslom ni. Aslom yakay ko. So, ako sa niyo ubuon. Ay, kasi ko sa mic kayo. Kay kontay. Kibin. Kasi ko sa mic. Ilagi vlog na yun. Wow. Thank you, Anma. Kaya kita ka na imo kay sing. Kali pa yung Michael Kors na eyeglass. Sawang ipagbubuon. Kanindot ba eh? Kanindot ba eh? Sakto na ka sa kumutan na eh. Kawang na ka mo. Matanggal na sa mga buhay. Hello, grabe ka sakto sa kumutan na eh. Ayun, miski. Naroon mo ni grado. Ay, nice. Maalis mo kayo ano. Kung gamay manggod kayo ang Sakto. Hindi, bati. Round ba eh? gamay ang bukong yun. Muna batigod. Mo ni mga kasimod ang gipada. Gikan ni sa USA. Dama na eh. Okay ko video itay. Kinakagamay kayo ng short. Mo ni tanang mga kasimod. Ha? Okay na na. Dalawa na eh. So, mo ni mga kasimod. Yung book na lang man ako yaw kayo. Lipay kay kung basingkat. Ay, sa video itay. Lagi. Mo ni siya mga kasimod. Ay, sa video itay ha. Salamat na eh. Perti damo ah. Perti daghana mga kasimod. Perti da. Amping na. Salamat. Bye-bye, Anna. Thank you very much, Anna. Amping na. Bye-bye. Bye. Ayan, guys. Ito. So, ako message kay I hope nga always safety mo adto sa adya sa gawas and always safety and more more strong and kan lang, sanay? Stay healthy. Oh, stay healthy di ay.
Yeah, so thank you sa inyong tanan diya sa Amerika, and I really really appreciate this all. So for nice talaga. So thank you very much sa inyo diya tanan, and kan mo laban sa problema kung may problema. And of course, thank you very much sa tanan di panghatag. Thank you very much, and of course, thank you ni Lord. More blessing, more pray, more blessings. Yes, amen. Gods, thank you. More na ako message, guys. And yes, more to. Salamat!